This is the day that the Lord has made. Dili no. Pagabot sa Domingo, di ka makaingon oy. Wala gusto sa Ginoo nga muingon ka. Sama ni David ba? This is the day that the Lord has made. Kasi buhato niya, I be glad. I will rejoice and be glad in it. Manang giingon, maglipay ko ug magsaya ko kaniya. Muna nga asa maka maglipay ug magsaya ka kaniya adto ka sa balay sa Ginoo kay this is the day. Muning balay sa Ginoo. Munang giingon ni David I was glad when they said unto me, let us go into the house of God. Yang uban masuko pa. Uy, paano na ito sa balay Ginoo? Masuko pa. Kunya ragod ba pagay oras? Mao ba nay willing, mao ba nay anak sa Ginoo, mao ba nay nang giingon nga natural spirit ka pa manurot. Unang makuan pa ka ba, kuan pa ka ba? Mo argue ka, mo murmur ka, mo kuan pa ka. Because mao nang giingon napaka sa natural spirit. Mao yang giingon sa 47, the first man is of the earth. Ang una daw tao yutan-on pa na mo ng mga dunod yun ang mga matay dito appointed yun ang mapatay kaya nga naman gibuhat mangguta sa pinaagi kang Adan o kang iba. Ang first man is of the earth, earthly. The second man is the Lord from heaven. Ang ikaduhang tao manang gibanhaw ang tao aron mahimo siyang ikaduhang tao manang gitawag og firstborn sa ikaduhang tao diha kang Kristo mahimot ang firstborn. Ang mga firstborn ra ba mo ay na-register dito sa langit ingon ang Hebrew mga firstborn of Christ sa Hebrew chapter 12 verse 22 mga firstborn who are registered in heaven. Ang tanan mga Kristohanon nga gitawag og firstborn nganong firstborn man sila mo nang unang nabanhaw. Mga tao nga nidawat sa kang Kristo mo na'y gitawag og firstborn. Sa tanan tao, mo nang giyong paningkamuti gid nga mahimo kang firstborn sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong tanang pamilya, sa imong mga parinti. Ikaw mo ay naunang pagtao diya sa kang Kristo. Mo nang gitawag og firstborn. Mga church of the firstborn, ang church gid sa Ginoo mga firstborn. Kaya nga naman, wa may mutuo nga born again o firstborn. Laba pang di mo to. Muna yung gingon, ang first man is earthly. And the second man is the Lord from heaven. Kita man ang from heaven, si Jesus Christ na. Sa verse 48, as it is the earthly, as is the earthy, such are they also that are earthy, and as it the heavenly, such are they also that are heavenly. And as we have borne the image of the earthly, we shall also bear the image of the heavenly. Muna yung gingon, kay kita man yun na tao sa image na yutanon, so kita magdala po taan ng image nga langit nun. Kay Christian man ta, nga kitang tao, ang atog yung tunay nga citizenship is sa heaven yun. Mga tanan, mga nangalagad sa Ginoo, mga langit nun na sila, mga angayan na sa langit. Kung imong kinaiyak, dagadili lang, wag kayo angay sa langit. Di makapasudlong. Kung gitawag og worthy ba, mahimot ang perfect, mahimot ang worthy, mahimot ang complete, blameless. Sa verse 50, now this I see, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither that corruption inherit the corruption. Mo ni yang gingon ha, kini atong lawas di ni kasud sa kingdom of God. Kanang gipangita na to, kanang wingon seek first the kingdom, wingon ka flesh and blood para maka. Mo nang gingon dili ni makasulod labaw papuhon ini kaabot sa kingdom nga tunay nga kining giingon nato nga kingdom ni mawala ra man ni mapukan man ni kay dili ni mao ang kingdom gyud nga tunay sa Ginoo. Do na gyud kingdom nga buot iya pasabot kanang spiritual ba.
Kanang giingon ni Jesus Christ mo na ang mga Hudiyo wa kasabot nga niingon si Jesus Christ bungkagan ning buildingan ni kaya ako ning bangunon sa tulo ka adlaw. Niangal sila, bungkagon nimo ni imong bangunon na sa tulo ka adlaw. Abi nimo pila ni katuig na mo gi tukod 46. Unya mingon na ka tulo ka adlaw. Mo nang gingon sila wa kasabot sa mystery, abot sa kingdom sa Ginoo. Spiritual man gusto mo nang gingon kanang tulo ka adlaw. Kabaw mo nga ng tulo ka adlaw? Diba pagka tulo ka adlaw nabanhaw siya? Mo na nga unta kung ikaw gibautismuhan kaniadto pa unta nabanhaw na ka. Bahala na ugwa pa ka nabanhaw tong una kay wa man kasultihi karon gisultihan ta na ka. Mo nang gingon pagbanhaw dayon kay dugay ra nabanhaw si Kristo, di ba? O bitaw na nakitang mga Kristohanon di na ta magisgot anang bautismo aron ninyo mabanhaw. Abin mo kanang tinuod gibautismohan nga lubong pa na kundi mabanhaw. Lipay kay ang tao kay nabautismohan wa siya kabaw gilubong na siya. Kundi ka mabanhaw lubong ka ra gyapon. Mo bitaw nang ningon siya pag ikatulog adlaw nabanhaw siya unya kanang tao gibautismohan gilubong po daw na dapat mabanhaw. Nya karon kay wa man ka nabag-o so therefore wa ka nabanhaw hangtod karon ano bot pasabot unya do na pag resurrection sa uling adlaw tama tong giingon ni Marta ug ni Mary kay ano man sila sa Romanggod niingon manggod si Mary si Marta kung dili pa lang ka Ginoo di unta mamatay ang ako ang igsuon unsay giingon ni Jesus Christ ako ang pagkabanhaw. Ang mutuo na ako, mabanhaw, bisa siya buhi o patay. Mutuo ba ka na, Marta? Ningon man si Mary, kabaw man niya na Ginoo ang pagkabanhaw sa uling adlaw. Giing na siya, ako lagi ang pagkabanhaw. Do you believe that? Naapag yun na, giing na pagod si Mary, si Marta. Do you believe that? Mao po na, kita, atong basahon ni, para sa tuwa, may mo ba, ang pulo sa Ginoo, mutuo ba mo, anak? Nga siya ang pagkabanhaw? Kanang tao mabanhaw kung patay siya mabuhi. Kung buhi siya dili siya mamatay. Tanaw si Lazaro namatay pagkaadlaw nabuhi siya. Kung ikaw tinuod mabanhaw mamatay day ka. Baliktad. Di ba si Kristo nagingon kung ikaw patay, kung mutuo ka mabuhi ka, niya karon hituo ka, mamatay hinuon ka. Dili na ka mamatay kay nabanhaw naman ka. Kanang appointed ato man wants to die, maura na ang ato ang kinaiya nga lawas ngon. Natural yun na kay ikaw, natural man yun ka, flesh and blood man ka, madugtag yun na, corruption yun na, it is appointed. Nga karon mo na itong miyaging Domingo, kamo dili appointed. Kung sa gani mo, predestined into heaven, into life. Tagana taba dito sa langit wata gi-appoint atong mamatay ako din na ko mga lagad kung mamatay ko Ginoo mamatay ra man day ko problema ko ngano mga lagad pa man ko ngano mag-pray man ko ngano mag-request man ko prayer aron maayo ko appointed na mong tatang matay mo na ako mingon ninyo kining diri ato ang pagtulungan kay mao man nagit kung imong sabto na pulong sa Ginoo is the light is alive. Anong pagpahayag ba ni Kristo, life na? Ang problema lang kaya, wa mo kasabot sa life o sa light. Wa mo na pahayagan ba nga ang tao dahil mingon lang appointed. Muna ako mingon ninyo ha, mystery man good na. Muna yung gingon na, ang mystery mo niya, flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither that corruption inherit into corruption. Saon siyang paagi, nga di ta kasulod sa gingaran sa langit, yung saon ta man eh. Muna yung gingon, verse 51, behold, I show you a mystery. Muna, a mystery na, wa na may explicar. We shall not all sleep. Kabaw man ang sleep? Kanang patay, mura na nagnatug sa tinuod lang, di ba? Mura naman na. Gali lang, magkahilak lang ta kay tunguna, nagliliwot pa siya, karong wala na. May lumdum ko kung na last niya, yung pa na pagdugol ba? Ayaw yung check kwarta sa kuwa mo. Yung siya pa. Or matag kwarta. Huram. Ayaw na ng huram, pangayaw lang. Mga gito yung lasa mo ingon.
Pila man, kurang din. Tagaan na rin ako. Ano ito yung last niyang hangyo sa tuwan? Pero pilti na kung luya daan sa iyan, hangyo din siya. Muna yung gingon, we shall not all sleep. Dili tatanan mga matay. Kining sleep gingon sa Bible. Ang Bible wala na yung mga matay, sleep lang ba? Matulog kay mo. Mabanhaw man eh. Mangon man eh sila. Para sa Ginoo, nangatug lang na sila mga patay. But we shall all be changed. Pero tanang tao mausab. Maiya man ka sa Ginoo, dili iya sa Ginoo. Wala kung musafir man ka sa 666, mabot ang panahon, kung dili ka, siyempre namay, lutuson man gid, patsyon man gid sa 666 ng tao, no? Padinay-dinay pagka-diab, sa gusto mo pag-dinay-dinay, kung dili ka, mamarkahan sa Ginoo. Naara ba po yung marka sa Ginoo? Galing lang, wa man gid sulti sa mga magwawalingan, doon ay marking ang Ginoo. Doon na may marka ang Ginoo. Before moabot ang tribulation, ingon sa Revelation, nga markahan usa ang iya sa Ginoo sa ilang forehead. Unya ang namarkahan, abi nimo pila ka buok? Ay pako kabalo ko. Pero di lang ko mutugad sa number kay basi unya mawa mo ilabot ba. Basta ang gingon sa Bible, ang Gentile is multitudes. May nang maapil ta sa multitudes, no. Mas dako ra ba ning Philippines kaysa Israel? Unya capital sa Israel is Jerusalem lang. Ang Israel pila ka milyon? 8 million. Kita pila ka milyon ta? 100. Unya mingo ka lang nga maapil ta. Although multitudes, kanang multitudes, mahirap yun ang multitudes, di ba? Multitudes lang. Ingon pa sa Revelation, nakita niya ang gimarkahan is sa Israel, sa mga Hudyo is 144,000 lang ang namarkahan. Kanang 12 tribes of Judah, mo na gipang markahan sa Ginoo, nahisulat na na-reveal na daan nga ang namarkahan sa Israel is 12,000 lang. 144,000. Kay 12,000 man sa tribes nila, 12 tribes man sila, o manangin 12 plus 12 times 12. 144 o bright po kayo. Pero kinabawid sa Bible, ako nabasahan, 12 times 12 na, di ba? 144. Eh mo manigingon sa Bible. Wala na nako kalkiwa na, pero naisulat na na. Kunya ang Gentiles is multitudes. Amot, unsa ng multitude na? Amot, daghan ba kayo na? Basta ang dalon sa Ginoo dito sa Mount Olive is kanang gitawag ang New Jerusalem, dako-dako ramang sa Old Jerusalem. Ako na yun ang gibasa tanan, natugula pa. Itong na ako'y chart dire. Gali lang ang years nang wala ako na timingan. Pero mo nang gingon, gipadayag pa nako sa Ginoo. Gagi-extend sa Ginoo ang iyang pagbalik. Extension na lang din. Kung sa'y gingon sa Isra, di mo mutuon ang gingon sa Isra. Mingon pa mo gamising grace. Little grace na ron. Extension of mercy. Gi-extend na sa Ginoo ang kaluoy karon, maluoy pa ang Ginoo karon mo na kung doon na mo'y chance. Maningkamot yun ta. Magfitful ta sa Ginoo kay last chance mani. Manang gingon pagsugod, di ba? Nagwali ko nyo pagsugod yun, ug lockdown natong tanan. Mga kanang gi-quarantine na ta sa balay nga di na ta pwede sa simbahan. Ang bersikulo nga gihatag sa Ginoo sa ako naa sa Roma chapter 9 verse 28. Gituyo to sa Ginoo, i-cut off ang righteousness because of the short work. Naana na tayo short work. Gamay na lang niya itong panahon. Wala yang gingon, behold, I show you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed. Sa verse 52, in a moment, and the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible, and we shall be changed. I-change good ta, muna nga paghulat yun mo dili sa simbahan, hangtod ma-change. Muna ang atong tuyo dili, ma-change lang ta, ma-change. Kaya nga naman, dili man ta mahimpit. Magkamali pa man ta. Kung ang giingon ni Apostol Pablo sa diya, moabot ng hingpit, ang ato ang dili hingpit, mawala na na. Kanang ato ang pagka, baka pun ginagmay, kasang ginagmay,
mga ginagmay kay siyempre namang kitay sayo kay unod pa man ta manang ningon si David ang Ginoo kang David gingon si David na ang Ginoo daw kuno nasayod nga si David tawhanon kanang frame ni David ba giporma na si David tawhanon magkamali manang ang prayer ni David kanang wa mo kabalo sa sala ninyo o wa ko kabalo sa inyong sala ako kamo wa mo kabalo sa akong sala namo ko'y sala mo nang ningon ko kasama ni David ba Lord forgive me for my secret fault base di ikaw na kay uyab nga dito nahibog ko ka secret fault man na di ba mga secret fault nga imong gitugan sa iya mo ni ang kwarta nya na di kay gigahin mga secret fault mo nang giingon ni David Lord forgive me for my secret fault wala nga kung iya daw isugid niyang sala, kung iyang ipagawas iyang sala, kapangayaw pa sa ilo, wanang ningon siya, kung taguan daw niya ang sala sa kasingkas, ang Ginoo dili maminaw niya. Sa ito yung pagkaingon sa versikulo, if I hide the iniquity in my heart, the Lord will not help me. Kung taguan ninyo ng sala sa inyong kasing-kasing, na tinood lang, ingon ni David, di gimaminaw ang Ginoo. Muna ipagawas ng sala, di ba? Muna aron dili ka, ingon, isa man ang mga sala, anang mga malicious. Abi ni mo sa tinood lang, ang tao no, adunay malis ba? Dapat untain malis, be babes. Ano sa mga malicious, maingon ni Apostol Pablo ba? In malis, magbinata mo. Anong magbinata ba? Kanang way buot ba? Bisag musulti og mga dautan. Baliwala na to sa iya. Manang giyon, in malice be big, but in understanding be wise. Be matured. Kung pagsabot daw, kinanglan mag-matured na ka. Mao bitaw na kita karon mo ni akong gingon final, kamo gipakaon ta mo og ulo nga matod pa ni Apostol Pablo kanang gitawag og solid food. Diba? Pero pagkaon po, solid lang, diba? Sa mga English na pagkaon po. Kung nag-iingon sa mga panultiyon, nag-uulsad. Maayo good. Maayo ba? Mga good. Kung na sa kabutan nga, maayo. Kung na good. Buluhat ko na to sa Ginoo. Mo na iyang gingon din ang mystery in a moment lang, in the twinkling of an eye mo nagingon paabot mo sa gingon sa 1 Corinthians 2 Corinthians chapter 5 to. Ang ato ang giani diningon pa niya, ang ato ang groaning anong nagamputan ang naghagyot sa Ginoo nang nangayot sa Ginoo because ilisan niya ni ang ato ang lawas nga lawas di madulot. Kamo ni ani ba mo aron simba-simba lang? Mo na musulti ko ninyo kung muani mo sa simbahan pangayuag yun ninyo nga ang imong lawas mailisan aron makasulod ka sa kingdom aron ka ng kingdom kung moabot ng Great Tribulation mo nang gingon sa Hebrews nga naka-enter ta sa kingdom that cannot be shaken kay bisan pag moabot ng tribulation kanang marking kanang 666 nga di ka kapamalit o kapamaligya kung wala kay marka safety na kadaan mo ni gingon sa Ginoo mo nang mystery, walang takahibalo ba about anang kingdom, mo na ninyo sa pagitaan ninyo ang kingdom una. Kaya once makasulod mo anang kingdom na, dili na matarog. Labi na ingon sa Hebrews, uyugo na niyang kalibutan pinaagi sa tribulation. Kanang great tribulation since the world began ba nga wa gyud nahitabo. Sa man ang tribulation nga wa pa gyud nahitabo pagtukod sa kalibutan kanang markahay. Nakakahibaw na ba day mo nga dis kalibutan dunay balaod nga oy di ka kapamalit o ka pamaligya kung wa kay marka ha may tabog yun na kay naisulat man na mo na pinakakuyaw na kunya ang mamarkahan diyaw di naman maluwas nya sugot mo nga di mo maluwas sabi nimo kalami na nga kabalo mo mas maayo pa daw gingon ni Apostol Pablo nga wa pa mo kay balo pero kay nakabaluman mo alaw dito na ibalo maayo pa daw itong wa may balo, pero impirno lagya po itong wa may balo. Kung na-impirno siya kay wa na ibalo, labi na kanang naibalo na niya, wa nagtininuod sa Ginoo ba. Mo na ang iyahang mystery, dili tatanan mga matay. Sa tinuod lang, kung alaga ta sa Ginoo, di kita mamatay.
Kaya ang flesh and blood cannot inherit man. Mo na nga, kinanglan nabanaw na ta. Aron kita, pagabanaw, pag sa last days. Mao bitaw ning warning ha. Ako, usa ka pastor ko, nag-warning man ko. Masuko mo na ko. Ang Ginoo inyo kaaway. Ninumdum ko dito sa liniputan ba na nasuko na ko. Gihusay na ko sila. Amot mo tuwa ba mo dili? Amot akong misis ko mo tuwa ba ato? Nahitabugin na. Nag-discuss mi dito kay about sa yuta. Doon naman ko hindi puyo sa yuta sa simbahan. Ginan na ko nga isgutan sa nato na sa mga membro. Nya karon kay nihangyo mangyud siya bisag diya lang ko pastor. O sige okay na lang. Na pero isgutan lang gyud. Isgutan na mo, nisugot pud sila. Nga na may kasabutan nga dili niya ang puno na. Sa simbahan man na. Moto nga karon kadugayan nagiangko naman di naman hinung pasudlon kay gikuran naman niya nya kay naama ditong tubod nga tubig. Mo ayo Inya doon sa simbahan ayo. Kay sirado ngay tubig. Moto giangalan sa mga kauban namo. Moto nga discuss adto mi sa simbahan. Akong giingan. Ato ni musayon nga ayaw pagpugong nga na brad kay patam na mahimo wa gani nay kural hindi mo gikural nya suko man yun isud tayo nya ang iyang asawa kay tumuning mga asawa sa isud ba suko niya ba suko ang asawa ni ko siya dili kay kuan na nakasabutan na mo nang kitugutan mi ninyo oto naglalis na sila akong giingnan sila wala ko may anhi din ni aron pag-away kig-away ninyo kundi nag-usay lang ko ninyo kay kung makigaway ko ninyo wala ko ninyo gana na ko sa pagsulti ha di ko taga diri niyan lang ko tungod sa Ginoo kung akong inyo awayon ang Ginoo mo inyong kaaway abot ang panahon pagkagabihan na mo to nga sige yaw tong asawa nga isog kayo magsigig libot sa simbahan nanuktok nagyaw nakon ba na wala ang hunang-hunang niya. Yan, niabot pagkabuntag to, discuss na sa iyong mga igsoon. Ay iyang mga igsoon, membro man po, gibasol na siya sa igsoon, sa iyang mama. Ingon si pastor, kung awayo ninyo siya, di siya atong kaaway, ang Ginoo, wanang natanawa, naunsa na ka. Ito, na problema sila. Glory to God, naulian man kay abot na ka-Facebook man sa kong misis, friend naman sa kong misis. Kasi pareho sa lagi espiritu. No, friend man tatanan, mo makitay kaaway, di ba? Ang iya sa Ginoo, bisag kaaway na itong una, friend na nimo. Sabi nung sa Tinod, nagtrabaho ko sa Rinlan na, ang tanan, mga kaaway na ko, akong pangandoy sa Ginoo, Lord, magkahusay lang mi. Husay, masugatan ako sa dalan. Nagkahusay mi. Ako din di amigo. Ningon tong isang pag yun, dabi na po, masuko ka sa kuha. Diyo, may tawag niya, Diyo. Masuko mo. Dabi na nagpastor ko, di ko masuko, di ko maglumot. Unang glory to God nga din. Wala ko naguna-una o kalaban. Kaya nga no, gugma ang gisugo sa kuha sa Ginoo. Mga wako'y kalaban. O bitaw na nga, importante ang pulo sa Ginoo. Muna akong gingon sa inyo warning. Ang Ezekiel, kaming mga pastor, hindi mo muto nga ako pastor, wako'y mahimo. Basta ako, nahimo lang yung pastor, amot ko sa inungdan. Wa man ko'y credential, mahimo ko mga kauban sa 2nd district ba. Kung pangitaan ko nila credential, ako rin way credential. Ako rin na-register sa SIC. Wala yung gingon din niyo sa Ezekiel. Sa Ezekiel chapter 3, verse 17, hantod sa 22. Son of man, I have made thee a watchman unto the house of Israel. Therefore, hear the word of my mouth, and give them warning from me. Tanawa, dito lang ni, sa ilaha pa lang niya, kaya ni-appeal man ta sa ilaha, muna ang pulong sa Ginoo sa ilaha, appeal punta. Ayaw ina nga sila lang, mingon ang karaan daw, ninumdum ko itong pastor ba nga, kita na ko ba, kita may tumiyaging bulan, o iya kong ipa trabaho itong portang pataod, iyag yung gingon nga ang karaan daw
biyaan na to. Dili na to. Kanang pa itong kinumdum ako sa mga ingon pa siya ba? Ako siyang giingon. Uy, yung biyaan mo to. Niyan yung title dia. Agi mo sa daan. Kunya katong daan, di ninyo sundo na noon. Ang giingon nga, di, kuwadra manggod na. Ikaw si kuwadra manggod na. Malibog ang tao ninyo. Kamu ingon nga, agi sa dating daan. Kunya, karon ang daan nga, mga tugon, di ninyo sundo. Adili na dati na inyang gimawa. Na lang ko ningon kay kasabot na siya, nihilom na lang ko siya. Umano yung gingon atong una sa mga Israelites. Ha? Nga matod pa niya, son of anak sa tao, I have made thee a watchman. Gibuhat siya og watchman ba, magbalantay. And to the house of Israel, dito sa balaylan sa Israel, therefore, hear the word of my mouth. Busa, paminawa niya ang pulong sa kong baba, giingnan si Ezekiel, and give them warning from me. At tagi og warning sila gikan nako from me. Matod pagyud ang Ginoo kang Ezekiel. Sa verse 18, when I say unto the wicked, kung ako mingon dia sa wicked, ingna ginang wicked. Giingnan kung buot pasabot nato. Thou shalt surely die. Kanang wicked siguradong mamatay na. And thou givest him not warning, nor speak it to warn the wicked from his wicked way, to save his life. The same wicked man shall die in his iniquity, but his blood will I require at thine hand. Asa daw i-require ang blood anang mga wicked? Nawa ma-warning sa mga watchman, sa mga pastor, mo nang gipang-warningan na ako, nag-warning ako daan ninyo, hindi ko paninyo. Mo na nga ang watchman daw dito sa Israel, mga magwawali, manang giingon ang pulong sa baba sa Ginoo nga maghatag gyud og warning. Kung ang wicked niingon ang Ginoo, you shall surely die. Unya kanang wicked nga dili na mawarningan, nor speak it to warn, nga wa gyud ka nagsulti nga nagwarn niya the wicked from his wicked way, sa iyang dalan nga mali, dautan save his life, to save his life aron maluwas na iyang kinabuhi. The same, the wicked man shall die in his iniquity, his blood. Munang alaot ang mga pastor, mas alaot ang mga pastor kaysa mga membro. Kung dagang kag mga membro, dagang gyud kay pagkaalaot. Labi nagdingin mo na, mawal niyan, glory to God lang kay gamay ra mo. Gamay ra panang silot sa Ginoo sa kuha. Gamay ra paninglon, amot kinsa ra paninglon, pero dili na siguro paninglon kay ako ang mamong giwarningan. Namatod pa niya din sa verse 19. Yet if thou warn the wicked, and he turn not from his wickedness, nor from his wicked way, he shall die in his iniquity, but thou hast delivered thy soul. Libre na imong kalag, watchman. Kay imo man giwarningan, niya wa siya nag-usab. Awa na ko'y labot nimo. Di gyud ko paninglon sa Ginoo kay nagwarning nako, niya wa nag-usab. Sa verse 20, again, usab daw, usab ha? Dili na ni wicked pod. Again, when a righteous man that turn from his righteousness and commit iniquity, and I lay a stumbling block before him, he shall die, because thou hast not given him warning. He shall die in his sin, and his righteousness which he hath done shall not be remembered, but his blood will I require at thine hand. Paninglo na po sa pastor, kanang mga righteous niya ni Biya, niya di mawarningan. Paninglo na po sa pastor na sa watchman, nga matod pa niya, kanang righteousness niya, kung kaniadto, dagan siya gibuhat nga matarong, wala na hinumduman ato. Manang ayaw mo pagsalig nga, doon lang may dagkong nabuhat, at doon nahimo nimo. Basta mawarningan na gani ka, manang giingon nga, sa pastor lang yapo na, mo na nga ang pastor yun mag-warning, mo na nag-warning ko ninyo. Sa verse 21, nevertheless, if thou warn the righteous man, magkamali man good righteous, no? That the righteous sin not, kunya ka ng righteous, dili na magpakasala, kay giwarningan man, and he that not sin, niya di siya magpakasala, he shall surely live, siguradong mabuhi na siya, because he is warned.
also thou hast delivered thy soul. Kunya, nakaligtas imong kalag, kung mawarningan na siya, unya, mabuhi pag ang nawarningan. Kung mubalik siya sa iyang pagpakasala, anong muundang siya ba nga unta, niundang na siya sa iyo, pagbuhat matarong niya, nasultihan siya, balik na. Manang gingon, pag mubalik na siya, sigurado gid daw nang mabuhi na siya. Wana ang Ginoo gayon. Naghimo og mga watchman na warning, na warning. Mao bitaw na ayang gingon dito sa Jeremiah chapter 3 verse 15. Sa iyang gingon dito sa Jeremiah chapter 3 verse 15, I will give you a shepherd according to my heart to feed you with knowledge and understanding. Kinsa daw mo pakaon na to, knowledge and understanding? Shepherd. Mo naggingon ni Jesus Christ, ang karniro nga nasaag tungod kay way magbalantay. Mo na si Kristo ni ani is a great shepherd. Aron gipangita niya tong mga kalag walay magbalantay, katong mga lost sheep ba. Kung ikaw wa kay magbalantay, kinsa magini mo magbalantay? Ayaw ko ina ako, kay kung ako imong magbalantay, warningan ta ka, kung dili ako, wa ko ilabot nimo. Mo na pangita gyud mo magbalantay kay aron siya mo ipaninglod. Kay siya mo koy mo warning ninyo. Siya mo koy mo guide ninyo. Pero kung ako himuon ninyong magbalantay, mo ni ang gingon sa Ginoo. Naisulat ko niyang kuan diya. Jeremiah chapter 3 verse 15. Pwede makita diya. Maning baliwala lang sa mga nangalagad sa Ginoo ba. Kinanglan mo na amoy magbalantay kay kung amoy magbalantay sa tinuod lang lost lost. Mo nagiingon ni Isaiah nga ang mga karniro daw sa Ginoo like sheep nga without shepherd. Ang verse 21, mo na yang gingon, nevertheless, if thou warn the righteous man, that the righteous sin not, and he that not sin, he shall surely live. Siguradong mabuhi ng kanang righteous na, nga nawarningan siya, nga ayaw pagpakasala, because he is one, also thou hast delivered thy soul. Di mo po nang di-deliver imong kalag. Wana sa Colossians chapter 1 verse 28, whom we preach, warning every man, and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus. Wana, warningan yun pirmi, aron ma-perfect ang gusto sa Ginoo. Lingon lang ang mga pastor nga, walay perfect ito. Pero na yung mga pangalan nga perfect. Muna akong gingon sa inyo, ni Anita din aron mahimong hingpit. Kay si Jesus Christ, ang iyang pagpakita di is to establish, to perfect, and to settle sa ato ang mga sala. Mo bitaw na si sa Colossians chapter 4 verse 12. Ingon pa ni Apostol Pablo ba kay naman po ikauban niya nga magwawali si Epaphras. Wapo po ni ngalan siya Epaphras, mga anak po tawagin niya Epaphras. Kani si Epaphras, who is one of you, ingon pa ni Apostol Pablo, usapon ni parehan ninyo, a servant of Christ, salute you. Nagsalute daw sa inyo ha. Kay wa man dito, wa man nakauban ni Apostol Pablo. Always laboring fervently. Nagahago gyud siya nga mainiton gyud for you in prayers. Sa pag-ampo, nga nag-aampo gyud siya sa Colossians ba, that ye may stand perfect, nga aron kamo mubarog nga hingpit, and complete in all the will of God. Mo na tinguha gyud mo na sila Apostol Pablo, mga tanan mga apostol, way laing gipaningkamot sa tinuod lang. Abot kung nagapadayon pa sila ampo ron basta tung una ang ginabuhat yun ni Apostol Pablo ug mga kauban o servant ni Jesus Christ. Nag-ampo din na sila nga mahimpit din ang tao, mahimong complete. Mabitaw na kaning Bible sa 2 Timothy. Sa 2 Timothy, ingon pa niya sa 2
Timothy chapter 3, verse 16 and 17. Kamemorize man siguro mo, anak. All scripture is given by inspiration of God. Profitable for doctrine. Mapuslano nis panudlo yun ni. Hindi mo pala Apostol Pablo. Dili lang pangwali, panudlo. Profitable for doctrine. Una, for reproof, for correction and instruction, that the man of God may be equipped and furnished of the good works. So, ang good works yun. Ang good works yun, ang gusto yun sa Ginoo. Mo na ang scripture kini, nagtudlog yun ni. Sa unsang paagi, kanang badlungon ba, reproof, naagi pagbadlong. Dili nang badlungon na imong bisyo, imong kinaiya, kundi badlungon na ang imong mga bulaton diya sa Ginoo. O 3:16 no. Scripture is given by inspiration of God and is profitable. Scripture is given by inspiration and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Muna ang instruction, muna mo instruct dito about righteousness. Dili lang kayo mo challenge ko ninyo, mo encourage ko ninyo. Nga diin, ang gugma sa Ginoo mo ni, naigugma ang Ginoo mo, nang padayon mo niyo, dahil mo gikurik. Wala dahil mo gi-instructionan. Wala dahil mo gibadlong. Magsige na mo ganhid sa simbahan. Mabitaw na nga, kining ako, sakit man uldo ni, pero pamadlong ni, kay mao man na. Ang tinuod ni Scripture, dapat ang iwali, kung uwali ka, naana diya ang reproof, naana diya ang koreksyon. Nanong koreksyonan man, kay ang mga tao mo ato simbahan, mali-mali. Aron mahimo gayong matama, makorek, di koreksyonan. What is right and kanang gitawag og wrong, evil and good, clean and wabita na ang unang violator no dito sa Old Testament, ingon pa sa gitawag sa Jeremiah nga din ang mga propeta nag-violate sa pulong sa Ginoo, kay ngano man wala nila gi-distinguish what is right and wrong. Kamo nakaibaw ba mo what is right and wrong diri sa sulod simbahan? Atong unang panahon nga dito mo sa simbahan, kabaw ba mo sa what is right and wrong? Nga kung musulod ka sa simbahan, ang naibawan ra ninyo kanang walay bisyo. Ang naibawan sa inyo alang kanang Kristohanon nga dili palahubo. Walay bisyo, wala tanan, mura na inyo naibawan, pero sa tinuod lang kanang mga way bisyo, naanay daghang mali. Musulod sa simbahan. Puro lang bisyo, iwali. Dapat ang iwali kanang what is right. Mo na nga ang scripture is given nga i-reproof yun na kung unsa gyud ang imuhang mali. Ibadlong ba, badlong na oy mali na. Mo na nga ang tao blind lang kayo, sige nagsimba pagabot sa Ginoo, wa day labot. Mo disqualified di ay. Nga pilapil sa lumba sa dagan sa kinabuhi unya pagabot ite wa day malista. Nga tanan mga Kristohano, nagtuo sila mga Kristohano, pagabot din sa Ginoo, muna ako, kita nila po, nahapit na, labi na hapit na mubalik ang Ginoo. O karon di pa mumuto na po, babot yung antak na. Mura na akong pahinumdumin nyo, mahinumduman rin ninyo na akong gingon. Muna yung gingon din eh. Matod pa ni Apostol Pablo, kanang the will of God, kung atong sabton, that is the good work. Man ang gingon sa Ginoo diri sa 1 John, sa 1 John chapter 2 verse 17. And the word passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. Mao na ang makalahutay sa walay katapusan katong nagbuhat sa will of God. Ang problema, pabalo ba mo sa will of God? Mao na akong gingon, ang will of God, mao na yung purpose nga ikaw mahimong spiritual man. Mao na gusto gyud sa Ginoo, mao na magpadayon sa walay katapusan. Mao na ang will of God is the good works. Mao nang good work yang gingon. Mao nang mo-abide ka forever. Mao nang bitaw sa Philippians chapter 1 verse 6. Nagpahinumdum si Apostol Pablo, being confident of these very things, that he had begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ.
Kinahanglan buhatan ninyo hangtod gayud moabot si Kristo Jesus. I-perform good. Unsa man atong i-perform kanang good work sa uban versikulo o sa uban version ini complete. Began a good work in you, be complete until the day of Jesus Christ. Hangtod moabot si Jesus Christ, kinahanglan ma-perform. Kung di na ninyo ma-perform, huwag kita'y mahimo ini. Mao bitaw nang sa Psalms, sa Hebrews chapter 13 verse 21, niingon siya sa Hebrews sa 13:21, make you perfect in every good work to do His will, working in you that which is well-pleasing in His sight, through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Muna iyang gingon sa Hebrews, gibuhat daw kita nga mahingpit sa tanan mga maayong buluhaton aron mabuhat nato ang will of God, kanang working in you that which is will pleasing, kanang nagliw ninyo ba nga makapahimuot na sa Ginoo in His sight through Jesus Christ, pinaagi sa pagpanudlo sa pulong sa Ginoo. Kung sao man nato nga makapahimuot na sa Ginoo. Balo ba mo makapahimuot sa Ginoo? Nahimuot ba ang Ginoo diri sa inyo, ha? Aron paggawas ninyo ang Ginoo mo bantayan niyo kanunay. Manang kanang mahimot na gani ang Ginoo. Manang gingon malipay ang Ginoo. Mo na imong kusog dili na ka magmasakiton, dili na ka kwaliturahon og dugay uldong bati ka kasakit, pero manang pagtumar imong tambal epektibo dayon kay tambal man. Naagyo kay Ginoo, natural mo inom yung kagtambal pa. Panglawas man ang tambal, pero atong pagtuo mao na makapadugan nato og kaayuhan. Ang problema lang kung wa kay pagtuo, bisan pag tumar kag tambal maayo imong lawas pero ang imong gibati luya. Wala nga di ra ba gusto ang Ginoo nga do na kay gibati mo ani diri. Wala ningon si Apostol Pablo, kamo nagmasakiton, kamo nagmaluyang, kamo nangamatay tungod kay dili man mutakos. Muani dili sa balay sa Ginoo. Mo nang gingon niya sa 1 Corinthians, mo bitaw na kinahanglan mahimot ang gurti kung muani ta diri. Nga mahimot ang hingpit sa tanang bulaton sa Ginoo. Tanang kabubuton niya kay dili ra ba tanan nagatawag Ginoo makasud sa gingarihan sa langit, kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Amahan. Sa uma to pagkabalo nga kabubuton na sa Amahan. Mo bitaw nang gisulti na ko na sa inyo. Nga kinahanglan maghingpit ta ang kabubuton sa Amahan. Mao nang good works. Si David sa Psalms chapter 14 verse 1 to 4, wala gi usa nga nagbuhat og maayo. No, not one. Bisan si Pablo, si Apostol Pablo nagsulti sa chapter 3 verse 9 to 12. No, not one that understand and seek after God. Wala daw usa. Musugot mo ana. Mao bitaw nang kumuani ta diri mangita kita sa Ginoo. Gikan pa sa balay kung padulong man ka diri ingna ang Ginoo. Ay buhi man ang Ginoo, tinuod man ang Ginoo, kung tinuod na imo ang pag-ani dinhi ingna ang Ginoo, Lord mo adto ko dito aron pangitaon ta ka. Nganong pangitaon nato siya? Kay daghan kayo mga pulong ngayang ipanulti. Latod pagkasulti kung atong sabton, atong pangitaon ang iyang instruction. That the righteous man will be equipped. Mo nang giingon sa 2 Timothy chapter 3 verse 17. Ma-furnish gyud ka in the good works. So mangita ta aron mahimot ang hingpit. Wala ang imong pag-ani diri pagpangita na. Kanang mga tao nga moadto sa simbahan nangita nag Dios. Problema la kun di niya makaplagan. Mo nang giingon ni David, pangitaon nimo ang Ginoo, kinahanglan sayo aron makaplagan nimo. Kung late ka, di gyud kumingon nimo. Mo nang giingon dito sa Psalms 127 man siguro to ni David. It is vain to sit up early, to wake up early and sit up late. Sayang lang kung matakag sa'yo, niya mo anil rin ka late, nagyapot ka. Tama na sa kung ingon ni David sa Psalms 127:1 o 22 man siguro, 27:1 or verse 2, wala gingon. Sa Amos chapter 5 verse 14, ingon pa ni Amos, seek good and not evil, that ye may live. And so the Lord, the God of hosts, shall be with you as He have spoken.
as ye have spoken, usa iyang gingon, seek good and not evil, that ye may live, aron mabuhi ka, kanang good yun, good. What is good? Warang gingon dito sa Micah 6, Yashudi uman, what is good? What that the Lord require of thee. Kung sa may gilikway sa Ginoo about anong good, do justly. Kung buhaton nimo pagsimba ka ng justly yun. Anang matarong ba? Kanang unsa man gi matarong nga pagsimba, unsa inyang gingon Sabbath day, keep it holy. Muna nga before pa dito sa balay nimo, pangayo nagpasaylo daan Sabado pa, pangayo pasaylo kay moatubang ka sa balaan nga Dios. Manang gingon wa nay altar call diri kay wa nay halad alang sa atong sala kay ngano man gipasaylo na ta dito sa cross palang daan. Manang gingon wala nay halad sa sala, ingon pa sa Hebrews, there is no sacrifice of sin anymore. Manang gingon kanang simbahan nga nag-request pa og kanang altar call human maminaw og pulong sa Ginoo, papangayo kag pasaylo sa ato pa di day katapos diri kay napa kay sala, ayaw gyud mo pagpailad, nangayo na gud mo pasaylo mo nang niani bitaw mo diri. Ang atong pagani diri is to give thanks na lang. Niani ta diri aron paghatag pasalamat, di ba? Usay gingon ni David, I will enter his gate with thanksgiving. I will enter his court with praise. Magdaig na lang ta. Kaya nga naman, gipasaylo naman ta sa tinuod. O bitaw na nga, magampo ta dito manggod sa balay, dili na to buhaton diri sa simbahan ng prayer. When you pray, mao na yang gingon, go to the closet room of the Lord will answer you. Mao na gingon sa prayer, gitudlo na ni Jesus Christ. Sa last, gingon niya dito, forgive our sin as we forgive their sin. Mao na nga, pangayo gyud pasaylo niya. Mangayo kag pasaylo, pasaylo sa sila. Kay dili kita pasayloon, kundi nato sila pasayloon. O bitaw na kung may ani ka dinhi nya mahinumdum ka na inasuko niyo pasayloan sa to. Pasayloan sila kung ikaw nasuko, ayaw ka suko na. Okay lang ikaw nasuko kay pwede man nimo kuha. Na kung sila mo'y nasuko, kung sila na open, himo para ba ni Jesus Christ allowed ka tong adiin kaniya nagagikan ang hinungdan. Open ba? Kung na-open ang tao, tungod nimo, allowed ka. O na nga, bantayan din nato na mga gitag suri. O na nato adya. Kanus, kapila man ta mga suri? 77 times. Munta na itong sa disipulo ba kan Jesus Christ. Magtutudlo ka. Kapila man kita mga suri. Ningon siya, 70 times. Gaw ba mo sang 70 times 7 o 7 times 70. Ano na ipamukahin mo anak basta niingon siya 70 times. Muna sa kabutan nga diin kita kinahanglan aduna tay knowledge. Muna pangitaon daw nato ang good aron mabuhi ta, dili ng evil. Muna si Job, ingon pa ni Job 34 verse 4. Let us choose to us judgment. Let us know among ourselves what is good. Kinahanglan may bawo mo say good. Kaysa tinuod lang sa Old Testament, wala na sila kabawon say good. Gihimo na nilang evil. Ang good, gihimong evil. Ang evil, gihimo nilang good. Kanang good, pasabot ba? Good man ang simba, pero nahimong evil. Kay nga naman, diretso man lang simbahan, wala na pangay pasaylo daan. Sabi nila, ilang giatubang dili balaan. Mawabita nang niingon si Joshua, di mo kalagad. Sa Diyos, kay siya balaan. Munya, muhaning kalag di ka balaan. Manang pangayo dahil pasaylo. Sa imo man mama, papa, asawa, bana, kung nakasalaman ka, labi na kining bana, kinang na mga ini pasaylo daan sa Ginoo. Sabi niyo, mga obligasyon sa bana is to love God, aron mahigugma siya sa iyang pamilya. Sa man ninyo paghigugma, kung di mo mahigugma sa Ginoo, nga ang Ginoo gugma man, mingon mo na higugma mo sa imong asawa, sa imong anak mo, kita na kung gingon. Dili sa kalibutan, walay gugma sa tao. Kaya ang gugma mo na ang Diyos. God is love. Ano, mahigugma lang ka sa tao kung nahigugma ka sa Diyos. Kaya ang Diyos gugma. Ang bunga sa Espiritu mo ng gugma.
Wala iyang giingon, let us choose to us judgment. Kanang decision ba? Kanang judgment, that is a decision. Decision na. Ingon pa ni Job, kinahanglan piliun nato ang decision. Let us know among ourselves what is good. Kinahanglan may bawo mo kung say good. Good ba nang makigdalis? Good ba nang makig-argue? Giinan bitaw ni Apostol Pablo, do all things without murmuring and disputing. Mo bitaw nang overcome the evil unto good. I-overcome ng evil nga to sa good ba? Kung na-evil na siya, i-overcome na sa good. Ayuha ba siya gyapon? Di good. Dili tutuan yun na doon na. Alas sige, ngipon sa ngipon may sunda. Baba sa baba. Mata sa mata. Kung musiga po diyang mata, sigay po, kung sama ka, gay. Murang kayo mo ko, bahala na, di nito muspong tao. Masuko lang ko kanang dili magtuman sa pulo sa giyong mao, binay akong gikasukan. Mabitaw sa inay magwali na kayo kung wali ng kawaka kabalo kung unsa gayon ang Ginoo. No, ang Ginoo tinuod ug buhi gamanan siya. Inyo lang kwanon. Manang ako muhila ko kanunay Ginoo kung nagsayop mangyud ko nimo pasayloan ng giko. Kung na-blaspheme man ako ang imong pulong pasayloan lang giko kay kabalo kuyaw ang Ginoo. Matilawan ra na ninyo ini gabot sa impierno. Ini gabot sa judgment of God kanang vengeance sa Ginoo. Tulura ba ang giandam sa Ginoo? Nga atong maningil jud siya sa ato. Una mo revenge siya. Yan ika-duha nag-andam siya grat, ikatulo mo punish gid siya. Ang atong punishment ingon pa sa Revelation dito sa hell day and night i-torture gid ang tao, walang sa kabaluana, walang nagpahibaw ninyo, manang warning gyud ko ninyo. Di mo mo to, wako'y mahimo, diyan ang inyo mahibawan, basta kung hingkamot ko kinahadlo ko ang Ginoo na mo torture nimo. Kuyaw kay na, di ba? Mana si David nagingon sa verse 19, chapter 19, verse 14, ingon ni David, let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight. O Lord, my strength and my Redeemer. Muna nga, nag-ampog yun siya nga, Lord, dawatag yun yung akong paghunauna nimo. Kanang pulong na ako sa akong bakba, dawatag yun eh. Kanang meditation sa akong kasing-kasing, dawatag yun eh sa mga tubangan. Kaya ikaw mga akong kusog, manluluwas. Muna yung Apostol Pablo sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 22, prove all things, hold fast that which is good. I-prove yun na sa imo at tanang butang. Nya kopti na kung unsay maayo, unsa may maayo? Maayo ba nga manukulta? Maayo ba nga mangaway tag tao? Maayo ba nang o basta kanang i-prove ng tanang butang what is good? Mo na giingon ni Apostol Pablo sa Roma, amo na sa verse 22, sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 22, abstain from all appearance of evil. Kinahanglan mubiya po ka sa tanan mga buhat sa mga daotan ba? Kanang nasa imo ba? Ayaw po pagbuhat og daotan, absent po. Sige makag-present, sige makagbuhat og daotan sa tubangan sa Ginoo. Sabi nimo kita matawag tag daotan sa tubangan sa Ginoo kung di ta mo palo sa iyang pulong. Ibawgo ka sa pulong sa Ginoo unya. Wa nimo buhata, mo nang gingon abstain po of the appearance of evil. Kanang dagway sa daotan ba kanang ang sin nato is the transgression of law. Mo nang tawagon ta og wicked because we are sinners. We are sinners because we are transgressor. Sa law sa law, dili ng mga sala nato dito sa gawas. Mga bisyo, dili na mo na itong sala. Ang atong sala, kaning mga lapas na itong pulong sa ginawa nato tumana. Ikaw anak, ningon ang pulong sa Ginoo, honor thy father and mother. Manang gingon, obey your parents in the Lord, wa nimo tumana. Nya mingon ka Kristiyano ka, mingon kang maluwas ka, wa gani nimo na tumana. Usay gingon sa James chapter 2, mingon ka usa ra man ay wala ko tumana. Kung sa may gingon sa James chapter 2 verse 10. Kung ang tanan natuman nimo, ang usa wa nimo natuman, sa may tawag sa imo, wa nimo matuman tanan. Transgressor kagihapon ang tawag gamay ug dako sala, di ba? Para mag-ispili ng naipangutana sa kwa ba
unsa man ang gamay nga sala ug dako nga sala, niko ispilinga daw ng sala ug sa gamay ug sa dako parihara o di parihara way dako way gamay ayo to ispilinga ng gamay ug ang dako kay di gina pareha. Pero kanang sala atong diskutan gamay nga sala nya usab tong ispiling sa sala, ispiling pud sa dakong sala ra gyapon mo na nga gamay ug dako usaray mo na lapas malinapason ang gyapon ta. Mo bitaw nang gusto sa Ginoo makumpleto ta. Wala yang gingon abstain from all the appearance of evil. Wala sa Roma chapter 12, aron may bawan ninyo unsay will sa Ginoo. Gusto ba mo may bawa sa will sa Ginoo? Ma-prove pag yun ninyo what is acceptable unto God kanang wani mo diri. Roma chapter 12 verse 2, be not conformed to this world but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. O yan mo may bawan. Usay atong buhaton, renew your mind. Wise ba wise? Uspa na muna muna. Sila wa nagbantay ng Ginoo balik na. Kamo. Kabalo naman mo, pag-wise na mo. I-renew na ninyo. Unang kanunay na mo mangayo pa sa ilo. Kanunay mo ang hidiniki nga naman. Hawag mo balik ang Ginoo, di mo mutuapit ng balik ang Ginoo. Pag muabot na gyud ni ang World War III, tuluman ni ka world ha. Mo bitaw nang gitawag tag pandemic. Tibok kalibutan man, di ba? Giingon ni presidente, kinsa ninyong ni presidente? Inyo ha man nakiwa mo kalibutan na. Gatugula ba kandutinti ba? Oh. Ingon pa niya, gitawag daw ni pandemic. Sa iya gyud ko nakadungog na gitawag ni pandemic kay whole world. Wa na daw solusyon ni. Kung epidemic pa ni ilaha lang ni ta. Pero kay tibok man mo nang gingon usa na kalibutan nga hitabo ha. Kuya, ang ikadua kanang moabot na gani ning third world. Nagsugod naman base di ay nang mao na hinungdan sa third world war kay nasulat ba na. Mo nang magbantay na ta. Kunya ang ikatulo, one world order. Nagilog bitaw sila kung kinsa isog diri. Mo ni bantayan na nato. Mo bitaw na ayaw na mo conform. Panundog ba? Ayaw mo pagpanundog na sa kalibutan. Nawa na sila, nagpakabana. Nagpakabana ta. Maningkamot yun ta. Muna kung ang yung paningkamot mo. Munang gingon, aron may bawa na to. Kung sa gayod ang gitawag, what is that good and acceptable and perfect will of God. Muna, ang the will of God is mystery man guna. Na musulti sa uban. Nakahibaw anak. Kita lang. Hamulang, gipahibaw. Kaya nga naman, mo, bito na kung sige kong basa, balik-balik na ganyan akong pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, mo manibot pasabot sa Ginoo. Mo nang ang Ginoo, nagahatag pa nato kung gamay kanang gitawag ko additional nga, wala ta kabalo. Kaya kinahanglan gayon mahimpit mong guta. Mo na yung gingon din sa Ephesians chapter 1 verse 9 ha. Having made known made known unto us the mystery of His will, according to His good pleasure, which hath a purpose in Himself. Muna ang purpose ay ang Himself, kanang good pleasure, mystery na, pero kay gipahibaw na sa inyo, kana mo na ang will sa Ginoo. According na to good pleasure, malipay gyud ang Ginoo anak kung ikaw kay baw sa will of God. Sa 3 John 11, beloved, follow not that which is evil. Follow not that which is evil, but that which is good. He that doeth good is of God, but he that doeth evil hath not seen God. Kung magbuhat kag daotan, di yung kakakita sa Ginoo. Kung ang imong pagsimba, puro na murag daotan na tubang, mingon sila, dili man daotan ni sakwa o sa inyong pananaw, tama man itong gingon ni David. Nga, para sa mata sa tao, dili na daotan niya ang dalan. Pero sa atubangan sa tao, sa Ginoo, puro daotan kung dili gani mahisabay ang pulong sa Ginoo. Muna nga, dili gyud ta kakita ini sa langit kung ang atong pagsimba is evil na. Labi na giprapisi man gyud ang tanang mga pagsimba mahimong abomination. Abomination ba nga kanang gikaligut-gutan na sa Ginoo mga puro pagsimba. Kaya nga naman, ang kamatuoran nawala man, maubitan ng ninyo si Jesus Christ. Kung kabalo lang mo sa kamatuoran, mo na muhatag ninyo kagawasan. Nanong gingo man ni Jesus Christ, kaya wala gyud nangitag kamatuoran.
Muna nga kung basaw na itong pulong sa Ginoo, inom yun na to, Lord, nangita ko sa kumaturan. Munang safety kay ta. Kaya nga naman, ako nagbabasa ko sa Bible. Matag alas 3, ayaw lang ng Lunes. Niya kung tuwa ko sa bukid, hindi ko kabasa sa Bible. Pag uli na ko, Thursday na ko mo kabasa sa Bible. Bita na usay mag-Lord, okay lang basahin mo. Glory to God, kay nga naman, daghan naman ko yung isod sa kong ulo. Unya, naapod kalaban sa kong una-huna. Mo nagingon din sa kalibutan. Mo bita na ang mystery. Mo na atong bantayanan. Mo na ka ng kingdom sa Ginoo. Spiritual na, wala na mapasabot sa mga tao. Mo nagingon niya, doing good is of God or abided forever. Mo nagingon, kanang pagbuhat gyud sa maayo diya sa Ginoo, abided forever na. Mo nang ningon si Jesus Christ pag anhin niya sa mga tao niya, magiwalihan dayon niya. Sa primero gyud niyang walihan kay napamana sa Matthew chapter 5 verse 16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Aron sila muhimaya sa atong Dios nga nasa langit. Ipakita ninyong good work. Ang problema lang kay wa kay bawo sila unsay good work. Kaya nga naman, ang iyang gisultihan, mga Hudiyo, niya kay ang good nila, wala naman, gimo naman lang yung evil. Wala na sila nag-distinguish what is good and evil. Basta makatog simbahan, good na. Wala gingon, at tumakog simbahan, pastor, ay maayo ko. Wala mga maayo ng mga gibuhat, wala sila kabalo day sa tubangan sa Ginoo, wala dawata. Maubitaw na ningon sa Ephesians chapter 5 verse 10 na, finding out what is acceptable unto God. Mana kumuani ta diri pangitaw na to Lord unsa man gyud imong gusto nga madawat nimo. Kanang among paghalad diha nga i-present mo ang body a living sacrifice, holy, acceptable. Unsay gingon ni Apostol Pablo, kanang holy, acceptable, kanang living sacrifice, kanang tinuod yung kabuhi ba ka ba? Dili ka nang maglakaw ka nga patay, marag kung tawagon na to sa salida, sumbi ba? Anang mga sumbi, mura man nagpatay, nga naglakaw. Mo po na ang tao, kanang iya sa Ginoo, kanang muani ka din living ka ba, buhig ka ba? Nga kanang gibuhig ka sa Ginoo, gibanaw ka sa Ginoo, kanang imong una-una ba, naay mind ba? Nga, niadto ko sa simbahan, aron, unsa man, ingo pa ni Apostol Pablo sa Corinthians chapter 2 Corinthians chapter 9 man siguro ha. Kaning atong pag-ani dinhi is to give thanks. Nganong naghatag matag thanks. Kay tungod kay ang Ginoo naghatag man nato og liso ba, liso. Liso nga aron makatanumta, makakaunta kanang ambot pasabot kanang liso. Nya kanang liso nga gihatag niya makahatag na daghang pagpasalamat sa Ginoo. Ang problema lang kay ang tao di mo hatag pagpasalamat sa Ginoo nga kanang tanan mo gihatag man sa Ginoo nimo. Nga ang tao di mo angkon nga kanang hinatag kay dili man siya iya sa Ginoo. Wa man siya kabaw nga siya baday iya sa Ginoo. Sige lagi yung kay nabautismo iya na siya sa Ginoo. Wa siya kabalo kung iya ka sa Ginoo, dapat kanang tanan hinatag nimo gikan na sa Ginoo. Ya kung kanagikan sa Ginoo imong gila, so ihatag ko na siya pagpasalamat sa Ginoo. Mo nang niani ta di aron pagpasalamat kay gitatagan ta sa Ginoo. Mo nang gingon sa 2 Corinthians chapter 9. Ang atong administration is to give more abundant thanksgiving to God. Muhatag yun na kung daghan yung mga pagpasalamat sa Ginoo kay ngano man mo nang administrasyon diri sa pagkakristohanon nga mo nang ningon siya, it is more blessed to give than to receive. Bulahan mo nagahatag kaysa nagadawat. Ang Ginoo nagdawat sa inyong pasalamat, bulahan mo kaya ang Ginoo mubaros ba gyud. The more you give, the more you receive. Manang wani gyud ta diri ang paghatag pasalamat sa Ginoo. Lord, salamat kung gitawag kanang 1 million yung gatag. Diyan ang pasalamat kung 1 million. Kung mga 10,000 lang, pesos lang. Sa tinuod lang, ang tanan ninyong nadawat, kung ikaw iya Kristohano, ilagi na nga iya na sa Ginoo. Kanang iya sa Ginoo. Kanang mga iya sa Ginoo, mo ilagi na siya, nga iya gina sa Ginoo ng butakay. Kung wala ang Ginoo, muna ako, kung wala ang Ginoo sa kwa, luya na ko ron eh. Hinay na kumudagan, glory to God. Sa tinuod lang, magduwa pa man ko kung sa akong madunggan nila.
Si tatay, yawa pang dahil, glory to God. Ang kusog na ko, kaya ang Ginoo malipay manggod. Mauna akong usa kabutan sa Nehemiah chapter, sige na, Nehemiah chapter 10. The joy of the Lord is our strength. Mauna, malipay gani ang Ginoo din ni karon. Husgan ka, di ka magmasakit to, di ka magmalayo. Mo bitaw nang himuagyod nga kumani ka, mahimo kang takos. Mo nang gingon ang Ginoo gayud. Nagalantaw sa tuwa. Sa Matthew chapter 25 verse 21 and 23, mo nang gingon, his Lord said unto him, well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee ruler over many things. Enter into the joy of the Lord. O diyan na ta maka-enter sa joy of the Lord kung atong mahimo ang will sa Ginoo. Manang gingon niya dito, good and faithful, kanang maayo, kanang nagabuhat og good, mga faithful na. Kung faithful ka, manang gingon, ang imong buhaton good yun. Manang tawgon ka good and faithful servant and make a ruler, himuon kanyang ruler sa many things. Enter into the joy of the Lord. Apil rin sa kalipay sa Ginoo. Sabi mo, ako malipayon ako sa Ginoo. Ngano, ang akong kalipay na sa Ginoo, kaya ako maluwas. Kaya ako pananaw sa uban, dili maluwas. Di pa kinagi ko'y tinuod ng kaluwasan. Diwa man ko'y problema, peace and joy, naman ako. Sutiyan mo sa akong kalipay. Bisag gamay na pero kalipay ko na eh. Kaya kung wala ang Ginoo, makaingon na ko. Ako, lipay naman ko. Sa tinuod lang ko, sutiyan ka lang mo, glory to God lang. Bisag muna na lang natin motor, buwag kabog, bisag bubao na, lipay ko eh. Nakaingon ko, Lord, bisag mo nini lang ni Ginoo, pero akong kalipay no, naagit niyo mo. Manang nagiilag yun ako ang Ginoo sa akong kinabuhi nga naghatag yung peace and joy. Tamo, di pa mo malipay no nga naamoy trabaho, nita pa yun dagkot trabaho. Ang gingon sa Ginoo, be content what you have. Kaya nga naman, ang importante, ingon sa Hebrews 13:5, be content what you have. Kanang, be not covetousness, but be content what you have, for I will not leave you, nor forsake you. Kanang gingon, ayaw mo pagpangibog. Kontento na lang mo kung usay naan ninyo. Kung naamoy 2 million, 1 million, tama na na. Ayaw na mo pangandoy. Kung naamoy gamay nga butang, tama na na. Kaya nga naman, ang promise sa Ginoo, I will not leave you, nor forsake you. Kaya dili kanya biyaan, o dili kanya pasagdan sa panahon kung doon ay moabot kagubot. Labi na kung moabot na ang Great Tribulation, ang marking, ang 666, di kanya biyaan. Labi na kung kato akong giwali sa inyo tumihaging Domingo, kung makabuhat mo og kalipayan sa Ginoo sa mayang gingon ni Jesus Christ. Ang Ginoo dili daw mubiya, ang amahan daw niya dili daw mubiya niya. He will lift na kanang nagbiya ba? Kalimutan ko sabihin. Nagbiya sa iya ha. Di daw siya biyaan sa amahan kay nga naman nagbuhat siya og kalipayan sa amahan. Wala lipayan ninyo ang Ginoo kanunay kumaani mo di ginubiyaan sa casa. Mao na kana atong mga trabaho. Sige lang na trabahoan na pero inyo atong hunahuna ang Ginoo na narinyo naman gud atong mahin na ang Ginoo hapit na mobalik. Mao bitaw na ang good works. Sa verse 46 sa Matthew 24 kung ato nang hisgutan mong God. Summarize na nato na mo manigod nga matod pa niya dito nga aduna daw kuno'y servant nga gihatan og talent ba kanang dumo among talent dili kanang pagka-bright nimo kanang gwapo ka kanta gwapo ka kanang talent ba nga pulong sa Ginoo ba gihatag daw sa dito parables ba nga ang usa ka tawo gitagaan og napulo ka talent ang isa 5 ang usa-usa ra gyud unya katong napulo ka talent pag-abot siya yung master iyang gipakita o magtutudlo o master di ara di mo gihatag akong ginegosyo nanaghan man inuot nya katong 5 po gitagaan ko nimo 5 o akong ginegosyo nanaghan man inuot mo to niingon din siya mayo gihatag din nga sige kay ikaw na pud akong tagaan pag-usab lang gyapon kay maayong di ka mo dala nya katong isa last niingon siya magtutudlo di aray mo gihatag sa ako gitaguan kay isa ra ni basi unyag mawala
Wa gyud, usara gyud. Mo tingin tapulan yung kang tawana ka. Ingat siya ba, kung bisayo na ito ba, tapulan yung kang tawana ka. Gitagaan gani ka, aron imong aling kamutan nga mudaghan na, imo mang gitaguan ni noon. Manang ningon siya dito sa pulong sa Ginoo, nga matod pa niya dito na, maawa di sa kutubangan, adto ka sa gawas, mag-antos ka dito. Nga naman, wa man nimo igamita ang pulong, gamit ang talent. O bitaw na ako sa ibot, pasabot atong mga sabton. Ang mga daghan nga kihatagang og pulong dapat gamito nato. Unya kanang mga gitawag nga nakatuna pa nato panggamito nato na. Unya kanang tao nga usara ang yatag, di gyud niya magamit kay usara man sa pamay buhaton niya bi. Para na raw kung usara ka pulong ang imuhang nahibaw-an, mo nang gitawag og na kay pagtuo pero kay usara man, mo nang giingon sa Hebrews ba nga ang imong faith kay usara man na mura nagbarko daw kuno nga nagwave di ka mutuo sa uban nga mutuo ka diri kay usara may mong pagtuo pag abot sa balod nabalhin isara